Mabungahong kagabhion mga igsoon. Live ta. Ora. So done sharing mga igsoon. Again, mabungahong kagabhion atong tanan before ta mga tulog igsoon. Mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Nindot katulog igsoon, nindot ipiyong atong mga mata, and then before ta mo piyong is kana bitong nakapamati tag pulong sa Ginoo. Lahi no? Malinawon. Something naay gitawag og inner peace, naay talagsaong kalinaw, kalipay sa dihang before ta mo pakulay, before ta mga tulog, makadungog sa tao pulong sa Ginoo. Amen. Praise God. So pasensya na nga medyo late around 9 na this time kay napa ko'y gibuhat ba no? Kuri-kuri diris balay so mao na nga na late pero dili na importante nang malate, mauna or something ang importante madayon yun mamati tas pulong sa Ginoo before ta mo pahulay magisgot tas pulong sa Ginoo. Amen. So ang shout out ng mga followers, mga subscribers diha, subscribers ani nga page, and of course atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon gihapon no. Unya salamat no. Mga brad na ko diha na napoy nagpasingit nato kay gaakro-akro daw ko. So, wala sila kasabot mga brad nga usasad ko nga instrumento nga gigamit sa Ginoo para mogiya sa uban nga mga brad nato nga naa sa maling landas no. So sila wa man kay bawo no. So ang shout out ay mga brad sa Lombia City Jail. Again, Lombia City Jail, long live ta kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Ug ang worship team diha nga mga anointed kayo no. Grabe anointed kayo. No, shout out sa worship leader. Okay. Tanan-tanan nga na diha, no. Lead guitarist ako jud siyang gidukol, brad. Kuya uwa ka mo lead oy. Kuha nimong original, okay? Kuha nimong victory band, okay? So, drummer, tanan-tanan. Keyboardist and sa bahista nila nga ingon sila amigo daw silang brethren. Katong brad na ko bang akong gibisita sa Cebu niya ibas ko nila kay abi kay sikat gibisita do na ko sila kay bawo nga paborito na ko ng mga piniriso kay natadiha kanunay no. So again shout out tanang mga brad na ko sa Lombia City Jail ug sa bisan dili mga akro tanan nga naa diha maayong pagpaminaw mga brad naamo sa akong prayer and hopefully one day makabalik ko sa Cagayan, makabalik sad ko diha Lombia City Jail. Shout out sa tanang mga warden, mga jail officer nga grabe nga pag-welcome nila nako. Warm welcome. Nindot nga pag-abi-abi. Indeed, Cagayan is a city of golden friendship. Nindot kayo. Yes, mga hingamiguhon mga tao dito. Praise God. So, again, mga piniriso, shout out. Mga kapulisan, sir, bagong Pilipinas. Thank you, Brad. Chip, thank you, Chip. So, tanan-tanan, mga Luzon, Visayas, Mindanao, tanang kapulisan, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, ug sa among hepe diri sa Clarin Police Station, sa amuang station, si Chief Amba. Chief, okay. And tanan, mga security guard, ug naapoy nagka-chat-chat na ko ganina nga member sa Philippine Army. Tanan, mga military, armed forces of the Philippines, mayong pagpaminaw, salamat sa inyong pagkanunay subaybay, mga naa sa fire, no? Bureau of Fire Protection ba na? Okay? Una ako yung mga classmate diyan nga wala nagpulis pero nagbumbiro. Shout out. Og sa tanan-tanan, SEAS, Skeptron in Arms,
mga brad na ko nga at the same time nasa Eagles, Hosans, Triskelion, tanan mga OFW, okay, around the world, around the globe, mga seaman diha, mga naka-permanent resident na diha, no? Maayong pagtanaw, no? Shout out ninyong tanan, and of course, this time we have 73 viewers, wakabantay ng uban ba. Akong i-shout out ang 157 followers of Mabungahong Kristohanon, no? Tanan ako sang i-shout out ang mga bashers nato igsoon. Wala tay gipataas nga relihiyon. Only the name of Jesus Christ. Amen. And before we proceed, I just want to encourage everyone to remind that at this moment, pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone, and of course, you can mention your friends and loved ones in the comment section right now. Shout out sa akong brother nga si Sam nga nas Cagayan. Okay? George, thank you kayo og sa iyang lovely wife nga grabe ang pag-atiman, pag-abi-abi na mo during our short vacation. Iyang lovely wife nga si Juby, and of course sa iyang smart two lovely daughters, si Jihaira, Jessica Grace, and Asaira Paris. Og sa tanang mga followers nato sa Cagayan, sa mga ning bisita nako diha sa dito sa Carmen Villarin Street in front of St. Mary's Academy. Thank you kayo sa pagbisita ninyo nako. Okay, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Okay, so anyway, our topic for tonight is about pagkamalipayon. Okay? Pagkamalipayon. No? How to dance in the midst of every storm. Or, sitawagan na, kalipay taliwala sa pagsulay. Murag na yung nagkuhan mo. Okay? Sister Joanne Bitonio Galanyeda. Sige, dyan ni tanaw. Pa-shoutout ko sa akong family Galanyeda and sa akong bana nga si Junel. Okay. Happy Father's Day daw. Okay. Mag-celebrate daw po may ugma. Nag-prepare to mga worship team namo ganina diri sister nga na daw after sa maybe sa kung wali ugma na daw short maybe kana bitong pag-honor sa father. So tanang mga amahan, Happy Father's Day. Okay? Ug sa tanang mga single mom nga mao na poy nahimong amahan, Happy Father's Day gihapon. Okay? Praise God! Hallelujah! So, let's proceed, so, okay? Before we meditate the Word of God tonight, let's welcome the presence of the Lord. Let's pray, okay? Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo, no? And let's invite the presence of Jesus Christ para mapataliwala siya sa itong pagabuhaton karon, knowing that without Him, we are nothing. And ganina, naining bash na to igsoon kay kinsa daw naghatag na kog katungod nga magwali si Lord God. Gipugnan mo dahil sa pagwali, no? So ako siyang gipasabot nga, Brad, kay bao baka we have freedom of religion. Suko sila kay di daw ko pwede mo wali. So ako na po silang respeto kay siguro nahadlok lang sila na suya. Siguro di lang sila kadawat nga daghan kay mga kriminal ba nga nabag-o bitaw ning dool stilan sa Ginoo kay usa ko sa instrumento sa Ginoo. Lisod pod kung instrumento ko sa demonyo niya ang mga adik-adik, mga kriminal, mga drug lord, drug pusher, nabag-o sila niya ako'y gigamit sa Ginoo. Di ba? Mugamit dahi ang demonyo nako. Nabag-o hinon sila sa kademonyohan. Si Lord yun, no? So mao na nga ako ra man pud silang gi-respect kay ila hapon na. Ako apon ni. Ang importante atong kinabuhi maayong ehemplo. Ang importante atong kinabuhi panalangin sa uban. Kay lisod kay mo barog tas atong gituohan, mangaway tas uban man sa kunsa lang atong ilabay nga sayop sila sakto ta pero ang atong kinabuhi hiwi. Lisod kay na atong kinabuhi di panalangin. Atong kinabuhi dili maayong ehemplo. Lisod kay na, no? Ang importante malangani nga wala tay gitamakan ako amang ko kadungog ba mo igsoon nga na ako gi-mention diri nga mga lain-laing relihiyon niya kung giingnan nga sayop sila mga kulto wala, because I respect all religion and I never mention my church nga gidala karon, di ba? Kadungog bang wala, I only mention and lift up the name of Jesus Christ. Amen. Unya nag-share ako og pulong sa Ginoo sa Biblia ra man wa man tay laing gisgutan. Amen. So ana na. Okay? So let's pray. Father in heaven, again we come into your presence. We come into your holy throne.
with a humble heart, Lord, among gipaubos, among kagalingon. Isip pagtahod, pagyukbo, pag-ila sa imong pagkabalaan, pagkahalangdon. Ginoo, perpekto ka nga Diyos nga among gilagaran. Ikaw ang among magbubuhat kami imong mga binuhat nga dili perpekto, nga mapakyas lamang. Apat salamat Ginoo nga sa panahon nga kami madalinas sa kadangog ining kalibutan. Sa panahon nga kami mapakyas, walay higayon nga dili minimo dawaton. The moment we come to you, the moment Ginoo mangayo migpasaylo, wa ka mapuli pagdawat namo. So Lord, salamat kaayo sa imong gugma. And of course, this time for another blessed opportunity that you have given to us tonight nga makapamalandong no sa imong pulong. And before we proceed, limpiwi among kasing-kasing andama Ginoo. Himaming angayan, himaming takos mamati sa imong pulong. And I pray tagay mi kasing-kasing mapainobsanon. Kasing-kasing madinawaton og correction. Labaw sa tanan kasing-kasing nga anda mosunod sa imong pulong. Panalangin ang tanang nagtanaw karon Lord God, kutob sa makadungog, makakita. Bisang asa maabot ni nga live Lord God. I pray nga ikaw Ginoo maga-bless sa tanang naminaw. And imong ipabati, imong gahom, imong presensya, imong hikap, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipabati, ipasinati kanamo Lord God. Ikaw lamang among ipataas karon Ginoo, tagai mi og kaalam samtang mamati mi sa imong pulong. And right now, I rebuke every spirit of distraction in Jesus' name. Walay makabalda, walay makababag, walay makasamok-samok sa among pagabuhaton. But we are victorious in Jesus' name. So Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus' name, Amen. This time we have 137 viewers. Yay! Ang uban, wa pa kabantay. Praise God. Pastor, i-appeal akong bana, Pastor, nga magkuyog na mi sa mga lagad sa tumbuhi nga Diyos. I-message ko igsoon kay di na ko kayo matagad dire. Pastor, pa-pray ko, praise and worship ko before na backslide ko, dili ilalim. I-message gyapon ko. Kay dili kay ko kakuan na rin katagad. Kay daghan kayo. Mo nang pasensya na mo igsoon nga ay lang mo kalain ha, di na ako mabasa usahay ang inyong comments kay pwede daghana niya. Lisod man mag-istorya ko, mag-share ko niya. At the same time mubasa ko, murag dili bitaw ko ka-focus, pasensya lang. Kung na mo'y pre-request igsoon or daghan man mag-message guna ko. Everyday na ay more than 200 message ako ma-receive. Nya pasensya na po nga dili na ko matagad ang uban pero maningkamot ko. Nay usahay nga tag-as kayong message. Kasi paminawa dili na ko siya replyan kay taas kayo niya usay makuan bitaw ko kay daghan kay ba pero naamo sa kong prayer naamo sa kong prayer dili mo mawala. Amen. Let's proceed. Hallelujah. So atong pamalandungan karon mga igso ng pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostle Paul. Okay? Shout out Brad Ungas from Lombia City Jail. Usa sa ang kuan igsoon pangulo mayor nga naapoy kadlok sa Ginoo kay nag-ilaw Ginoo ba kay ngano man iyang gialaw nga naisimba na Bible study. Mao nang naay kahapsay o kahanay Brad Ungas. Long live kanunay Brad. Salamat sa mong gihatag nga unsay tawagan na souvenir ba gift ba nga naingani mo. Long live kita Brad. Nakasong pag-ampo imong whole family in Jesus name. Okay, let's proceed. 1 Tesalonica 5:16. Okay? Simple nga bersikulo. Mubo kaayo. Pero kung atong kinabuhion ni igsuon, kung ato ning masabtan, malipayon ta kanunay. Bisag kusukusohon ta sa unos igsuon, magkatawara ta. Amen. 1 Tesalonica 5:16 matod pa ni Apostle Paul. Ingon siya diri. Pag malipayon kamo kanunay, maura na. Again, 1 Tesalonica 5:16. Pag malipayon kamo kanunay, ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Pero tingin mo buara. Okay? Again, 1 Tesalonica 5:16.
pagmalipayon. Be joyful always. Okay? Pagmalipayon kamo kanunay. Wow! Ang pulong sa Ginoo igsoon, nagsugo nato nining kagabion, nga magmalipayon ta. Dili ta deserve maguol. Dili ta deserve mabalaka. Dili ta deserve magmugot igsoon kay dili na maoy panagguway sa mga anak sa Ginoo. Kung dili gidasig ta nining kagabion, nga magmalipayon kuno ta kanunay. Kanunay, it means sa tanang panahon. No, walay latang. Bisag ang sitwasyon, dili ta angay malipayon, kinahanglan ta magmalipayon kay anak tas Ginoo. Bisan ang mga nahitabo igsoon, ikaguol nato malipay gyapon ta kay naay katuyuan ang Ginoo. Ngano kaha mga igsoon, nga si Pablo ning ingon man nga pagmalipayon kamo kanunay. Of course kay si Pablo naka-experience nga ang pagsunod ni Kristo sa dihang iyang gisurrender ang iyang pagkabarumbado, ang iyang pagkamanlulutos, ang iyang pagkasalbahis, nga ang tanan nga mga nagtuo ni Kristo iyang dakpon, iyang gihulga. Okay? Sa dihang ning surrender siya sa Ginoo, ning sunod siya ni Kristo, ug nahimo na siyang alagad sa buhi nga Dios si Pablo igsoon. Si Saulo nahimo ng Pablo. Iyang nasinati nga kaning pagpangalagad sa Ginoo dili lalim. Daghang sitwasyon nga maguol ka. Daghang sitwasyon nga mabalaka ka. Naiubang sitwasyon nga magpanik ka kay dako kay kag-utang unyawa pa kay ikabayad. Makulbaan ka, igsoon. Kay murag wa pero naa dayto giilad ra kas Ginoo. Gipatriling ba? No? Si Paul igsoon nag-release nini ngadto sa mga taga Tesalonica. Kay maybe nakita ni Apostle Paul ang situation sa mga Christians sa Thessalonians, sa mga followers ni Christ sa taga Thessalonians. Iyang nakita nga maybe naa sila sa kasubanan, kagulanan, krisis, kawaladon, problema. Mao ni ingon si Paul, cheer up, paglipay kamo. Amen. Pagmalipayon kamo, bisan ang sitwasyon dili ka angay malipay kay na-disappoint ka sa resulta sa imong desisyon, but still you deserve to be happy. Be joyful. Amen. Kay kana kunong katawa mga igsoon kanang malipayon nga kasing-kasing. Tambal daw na. Di ba? It's the best medicine. Mao day nag-ingon mga igsoon. I remember during my college days, laughter is the best medicine. Di ba? Mao na mga igsoon nga, the Bible tells us tonight, kinahanglan ta magmalipayon. O karon igsoon, tagaan ta mo og example. Alagad sa Ginoo, mga alagad sa Ginoo sa Bible. Nga bisan naa sila sa mga pagsulay, naa sila sa krisis, unos, kasubanan, kasakit, disappointment, igsoon. Nagmalipayon sila. And I'm referring to, of course, sa nagsulat ani, si Pablo o si Silas. Si Pablo o si Silas, igsoon, sa diyang napriso sila. Napriso sila sa dili tinuod nila nga sala. Napriso sila igsoon nga dili sila sad-an. Gibunalan, gikulata sila igsoon, gipriso didto sa pinakasuok nga bahin sa bilangguan, didto gibalhog ang mga banggitang alagad sa Ginoo nga si Pablo ug si Silas. No? Bunog kay sila igsoon, gikulata. No, grabe. Gibunal-bunalan before gipriso. Pero abi niyo maigsoon, instead, inay nga mag-uol sila, inay nga maghinuktok sila, or mo bagulbol, mo murmur, mo complain ni Lord nga, Lord, nagwali raman ng tami. Ginoo, nagsangyaw rami si kamatuuran, pero gipreso man hinoon mi. Wala na nila buhata. But instead, Paul and Silas igsoon sa tunga-tunga sa gabi. Nagdaig sila sa Ginoo, nagampo, nag-awit sa Ginoo. It means igsoon, nagmalipayon sila taliwala sa ilang kahimtang. Nagmalipayon sila taliwala sa unos. Nagmalipayon sila taliwala sa kasakit. Kita ka to igsoon, gibunal-bunalan. Kita ka to igsoon na priso. Na priso nga walay sala. Kita ka to igsoon nga gi-frame up ra, no? Gikulata bisag way sa igsoon. Ang gibuhat maayo ra pero gipakadautan sa mga tao, di ba? Sakit kayo ilang mga bunog nga time igsoon kay gikulata ni sila. According to the word of God igsoon sa ilang event igsoon gikulata sila, gibunalan.
Gikadinahan pa jud niya gibalhog sa pinakasuok nga bahin didto sa bilangguan. Dapat igsoon sa tunga-tunga na sa gabi, naghagok na ni sila. Or dapat igsoon sa sayo pa sa gabi alas 7, alas 8, nangatulog na ni sila. Nagpahulay sila. Kay ganuan, hapdos kay ilang mga samad nga kinulatahan. Hapdos kay ilang mga bunog. Hapdos kayo ang ilang lawas. Igsoon, stress kayo kay kulata. Dapat sila mag-uol, igsoon, maghinuktok. Gibiyaan naman tas Ginoo. Karon hinong nangalagad tas Ginoo na ingani man ko. Wala. Si Pablo ug si Silas wala na muy boy. But instead, si Pablo ug si Silas nagmalipayon. Kuha ninyo, nagmalipayon. Amen? Why? Because we deserve to be happy. Amen? Kabalo ba mga igsoon nga, ang kanang malipayon, ana man ano? Unsa may kanang, kana bitong sign sa malipayon. Di ba? Mura siya ana. Kana bitong letter C nga nagngana, malipayon. Di ba? Ang magulanon, unsay sign? Ang magulanon, letter C, pero nabali. Again, balik ta. Ang sign sa malipayon, bantay mo, ang sign sa malipayon, letter C, nga na. Di ba mo nagsakayan? Or moon siya, pero nagana. Okay? Ug ang sign sa magulanon, or masulubon, ana. Sige pon. C, pero ana. Kaya ba mo mong naigsuon, nga ang malipayon ray makadawat sa panalangin. Nga naman, pastor, kaya ang malipayon, letter C man, so makasalod sila, magana ba? Di ba? Pero ang magulanon, nagtakom na, nagmugot. So, ang blessing igsoon, mudalos, dili masalod, kay ana man na, letter C, pero ana. Kuha ninyo, letter C, pero pinaana. So, ang blessing, buo, mulargo. Dili makadawat og pabor sa Ginoo. Mo na igsoon, gidasig ta karon. Kinahanglan magmalipayon ka. I don't know, actually, I really don't know what's your situation right now, to all of the viewers right now. Pero ang pulong sa Ginoo nagdasig na to, unsa man ang imong kahimtang karon. Naamang kas kasakit, problema, kawaladon. You deserve to be happy. Be joyful. Amen? Pag malipayon, ayaw ka guol kay wakay angay. Do you think mag-uol ka, maghinuktok, malipay ang Ginoo? Maghinuktok ka, mabalaka ka, mura ka, guway salig sa Ginoo. Amen? Ingon si Lord, ingon si Paul, my God shall supply all my needs. Siya ang atong magbalantay, walay makulang ka na to, dili ka niya pasagdan, dili ta niya biyaan, yung nag-uol ka, asa ang imong pagtuo. Amen? Mananingon si Paul, igsoon, pag malipayon kanunay, bisag wala pa kay kabayad sa utang, unya, Juna, karong Lunes, igsoon, Judith na nimo ba karong Lunes, palipayon. Kay diha sa pagkamalipayon igsoon, it means nga dako imong pagtuo sa Ginoo. Diha sa pagkamalipayon igsoon, taliwala sa pagsulay, no? Bisan makita sa Ginoo nga malipayon ka, nagkalipay ka, taliwala sa dagkong pagsulay, it means mga igsoon nga ning salig ka sa Ginoo, mas ning tuo ka sa saad sa Ginoo kaysa imong sitwasyon nga dili maayo. Ug abi nyo igsoon, kabalo ba mo? Sa dang gidaig, ako ning balik-balik ha, kay bawo na mo story ani. Sa dang si Pablo ug si Silas igsoon nagdaig sa Ginoo. Sa dang si Pablo nagmalipayon. Amen? Usa ni ka-expression sa kalipay ang gihimo ni Pablo o ni Silas. Kay kung dili pa sila malipayon, bisag gipriso sila. Natuog nang ta sila. Pero ilang gihimo igsoon nag-awit. Ang pag-awit igsoon sa pagdaig sa Ginoo, usa na siya sa sign nga malipayon ta. Taliwala sa pagsulay. Di ba? Taliwala sa unos. Taliwala sa problema, krisis, kawaladon. Atong pitaka igsoon wa nay sod. But still, nagkanta ta. Once nag-awit ka sa Ginoo, nagdaig ka sa Ginoo, it means joyful ka, malipayon ka. O gabi yung mga igsoon, unsay naitabo, kabalo na ba yan mo? Di ba? Unsay naitabo, sa diyang nagmalipayon si Pablo ug si Silas. Di ba? Sa diyang sa tunga-tunga, sa gabi, nagdaig sila, nagampo, nag-awit og alawiton sa Ginoo, ug usas kasayan ni nga malipayon sila, even sa ilang, despite sa ilang situation nga napriso sila. Silang nagdaig sila sa Ginoo, nagmalipayon sila. May naog ang presensya sa Ginoo. Kanida yung magmalipayon kabisan ang sitwasyon, dili ka angay malipay igsoon. Ang Ginoo mamuhat. Amen. Ang Ginoo mulihok sa imong sitwasyon. Sa tanan nga nagtan-aw karon diha nga nag-uol ka sa imong sitwasyon, pagkalipay. Pagkalipay igsoon. Abi nimo igsoon. Tagaan ta mo short line. Okay. Kung ang yawa gusto nga pagulon ka. Again,
kung gusto ni Satanas nga pagulon ka, maguol ka ba, pero nagmalipayon ka, daog ka, pildi ang yawa. As simple as that. Again, kung gusto sa yawa nga maguol ka, apan nalipay, hinuong ka, pildi ang yawa, daog ka. Ana ra na. Sa diyang magmalipayon ta igsoon sama sa nitabo ni Pablo ug ni Silas. No? And usa sa expression sa ilang pagka-joyful, pagkamalipayon, taliwala sa unos nga ilang nasinati, taliwala sa pagsulay nga ilang nagian, ilang gidayeg ang Ginoo, ilang gisangpit ang Ginoo, meaning malipayon sila bisag ang ilang sitwasyon, dili unta sila angay malipay. Ug tungod kay nakamao sila pagkalipay taliwala sa mga pagsulay, si Pablo ug si Silas igsoon, mikanaog ang presensya sa Ginoo. Namuhat ang Ginoo sa ilang sitwasyon. Amen. Namuhat ang Ginoo sa ilang sitwasyon, di ay linog ning abot. Amen. Ang linog hingsoon kay bawo na mo sa storya na ning uyog bisan ni tarog ba, gitandog bisan ang foundation sa bilangguan. Ug nangabadbad ang mga kadena, ang mga chains, no, ang mga gapos, ug nangaabli ang pultahan. In other words, mga igsoon, sa diang kamao ka modaig sa Ginoo, kamao ka magkalipay taliwala sa mga pagsulay na ay mga open doors of new opportunities, of blessing, of breakthrough, of miracle. Di ba? Naabli ang pultahan. Resulta to, kay si Pablo o si Silas, nagkalipay, taliwala sa pagsulay. O sayon nga malipayon siya. Nagdaig sila sa Ginoo. Kabantay mo igsoon. Usahay, igsoon. Nang natas dagkong problema. Di ba, way gana ikanta? Di ba? Way gana ikanta. Di ba? Way gana ikanta o kuan. Kanabitang labi na ng kanta ni Don Moen nga, I come before you today. Di ba? Di ba? Thanksgiving song. And there is one thing that thank you, Lord. Way gana ikanta o gingana. Pero igsoon gihagit ta sa Ginoo. Taliwala sa pagsulay o gunos. Magsayaw-sayaw ta, magkalipay ta, sama sa gihimo ni Pablo ug ni Silas. Sa diyang nagkalipay sila, taliwala sa dagkong pagsulay. Dili ordinaryo to nga pagsulay, igsoon. Gikulata sila, gipriso, gibunog. Dito pa yun sa pinakasuok, wala sila sa VIP room. Suok nga bahin sa bilangguan. Pero instead nga mag-complain sila, instead nga mo-question sila sa Ginoo, instead nga mag-murmur sila, mamoyboy sila, di ba? Wala. Ang gibuhat nga, nalipay hinon sila. Og sign nga nalipay sila, nagdaig sila sa Ginoo. Igsoon, I challenge you tonight, unsa man ang kabugat sa imong sitwasyon, daiga ang Ginoo. Simbaha ang Ginoo. Daiga ang Ginoo, igsoon. Simba ta ugma de, no? Daiga ang Ginoo, igsoon. Ayaw padala na imong dakong utang. Ayaw pailad sa imong sitwasyon nga lisod. Ayaw padala ng kawalad doon, krisis, pagsulay, manlulutos o kinsa man ng mga marites sa imong palibot, igsoon. Dili tao ang imong gialagaran. Tutok sa Ginoo. Daiga ang Ginoo. Pagsayaw-sayaw dapat mo mature tani. Dapat ka mauta magsayaw-sayaw, taliwala sa mga unos, sama sa agila, igsoon. Ang agila malipay kung naay bagyo, kung naay unos, kay magpaibabaw sila sa unos, igsoon, magpauyon-uyon. Dili sila pareha sa mga manok nga mutago sa unos. Kita sama sa agila. Amen. Mahimo lang tang sama sa agila, igsoon, kung kamao na ta magkalipay, taliwala sa mga pagsulay. And again, the moment we know how to be happy in the midst of the storm, the moment we know, the very moment we know how to dance in the midst of the storms, then miracles happen. Sedang gidaig ni Pablo, nagkalipay si Pablo ug si Silas diha sa bilangguan. Minglihok, paminaw mo, minglihok ang Ginoo sa ilang sitwasyon. Naabli ang mga pultahan. So, kung kamao na ka mudaig, igsoon, to all of the viewers right now, kung kamao na mo mudaig, kung kamao na ta mudaig, apil ko, sa mga unos, taliwala sa mga pagsulay, mga unos, krisis, kawaladon, din naay ablihan ang Ginoo nga bag-ong pultahan sa imong kinabuhi. Huwag takibaw unsa na, basta open doors, opportunity, nga ipaangat ka sa Ginoo, nga i-bless ka ni Lord, nga paboran ka sa Ginoo. Kana, kung dili ka magmugtok, magmugot, taliwala sa unos. Amen?
Magtuon ta. Magtuon ta pagsayaw-sayaw timan igsoon taliwala sa mga unos kasama natin ang Diyos. Remember sa mga disciples, ako na ning ibalik-balik. Sa dihang naa sila sa unos, naa sila sa balod, sa sakayan, diha si Kristo nag-uban nila. Amen. Muna igsoon gidasig mo na ako tonight. Ayaw ka guol, ayaw ka balaka. Sa panahon nga naay problema, magkalipay ta. Magsadya, magmaya, magdaig ta sa Ginoo igsoon. Kayang tinuod igsoon, ang yawa ganahan ang maguol ta. Mao nang ang yawa igsoon, mao na nga naay mga sitwasyon nga iyang himuon nga maguol ta. Kay numdum mo ni Job, di ba? Kabantay mo. Si Job ang maghatag jud og kanang bitong negatibo nga sitwasyon na to. Ang demonyo magyud. Remember mo sa story ni Job, di ba? Nananghid lang siya sa Ginoo, unya gitugot sa Ginoo. Pero ang tinuod ang yawa may ninghimo ato, no? Kay gusto sa yawa nga si Job mabackslide, no? Si Job di na mo ila sa Ginoo kung dili tunguhon niya ang Ginoo, no? Ingana sa tausay igsoon. Ang yawa mangita nagpaagi nga maguol ta, mabalaka ta, magmugot ta igsoon ug maluya ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan kung di ka magpailad sa yawa, but instead nga maguol ka, magkatawa ka, magdaig ta, magmaya, magsadya ta, taliwala sa mga unos din, ang Ginoo mulihok sa imong sitwasyon ug ang yawa maguol. Nabali. Pildi ang yawa. Amen, pildi ang yawa. Ako na ning iba, ako maliko na, kung gusto sa yawa nga pagulon ka ba, unya mo katawa ka, aw pildi ng yawa. Ana ra ka simple igsoon. Again, giremind ta ni Lord tonight. Wala okay ba sa inyong sitwasyon karon? Maybe some of us right now, to all of the viewers who are watching this time, maybe some of us right now who are watching, naamo sa sitwasyon nga makaguol na problema ka. Igsoon kupti ning saad sa Ginoo, pagkalipay. Pagtuon og kalipay, taliwala sa pagsulay. Kaysa di ang imo ng buhaton igsoon, nay buhaton si Lord sa imong sitwasyon. Even this time. So nganong mabalaka man ka? Nganong maguol man ka? Dili ka deserve maguol igsoon. Tanawa. Ako balik ko ni. Ang sign sa magulanon is letter C unya pabaliktad. Ano? Curve siya na. C, maguol na siya. Sad face. Ang sign sa happy face, malipayon. Letter C pero ana. So, nilang duha igsoon magulanon unya malipayon. Kinsang makasalod sa panalangin. Of course, ang malipayon. Kay mura man siya bawl. Okay, nga letter C nga ingana. Ingana ba letter C? Ang magulanon dili gyud na siya kasalod kay ana man siya. Okay? Mura man siya ngana, no? So ang panalangin modalos ra. So igsoon gidasig ta tonight sa Ginoo. Unsa man kadako na imong utang diha. Unsa man kadako sa imong problema, kabadlungon sa imong bana, imong mga anak, imong ginikanan, imong kaliwat kadugo. Gilutos kag mayo igsoon ayaw kaguol. Paglipay. Pagkaton ani igsoon. Ayaw itugot nga daog-daogon ka katawaan ka si hawa, ilad-ilad ra na. Instead pagkalipay, taliwala sa dagkong pagsulay. Kung kamao ka mo sayaw-sayaw, taliwala sa unos, naibuhaton ang Diyos. Na siya'y milagro nga buhaton sa imong sitwasyon. Sa imong kahimtang karon naay buhaton si Lord. Once magmalipayon ka, taliwala sa mga unos, taliwala sa sitwasyon nga dili ka angay malipay. Usba igsoon mindset ra na tanan. Amen. Ayaw pa daog. Ayaw pa ilad anang yawa, kayang yawa pirtidyo ng yawa, ayawa gyud na siya. I-ignore na. Ayaw pa ilad kung dili pagkalipay. Gisugo ta sa Ginoo nga magmalipayon. Amen. Gisugo ta. So, igsoon again, unsa man inyong kahimtang karon diha, if ever there's anyone who are watching this time nga naaka sa imong ang imong kahimtang karon nagguol ka. Igsoon di ko ka-relate sa imong situation kay anad nako ng mga kagulanan, gikalipay, nagkatawa ra ko naanad nako. More than 12 years sa ministry nga gipiyal ni Lord. More than 12 years nga nagsigi kog wali. Daghang kay sitwasyon nga lami i-backslide, iundang pagpamastor. Pero grasya sa Ginoo, gitudloan ko sa Ginoo nga unsaon pag-smile in the midst of every storm. Ug karon nakublan ako ug naanad nako. Akong nasinati igsoon sa diyang malipayon mi sa akong asawa, taliwala sa mga krisis.
taliwala sa krisis sa financial, naay moabot. Naay gahom sa dihang kamaot na magmalipayon, taliwala sa mga baga nga dagom, taliwala sa mga dagkong unos. Naibuhaton si Lord sa imong sitwasyon. Again, igsoon, me personally, wala ko kailan ninyo, o wala ko kay balo sa inyong sitwasyon, o maybe ang uban nyo diha, nagpahipi mo na mo'y gihambin nga problema. Nga, before ka matulog, maghinuktok jud ka, dili ka maka-straight og tulog. Okay? Kay makahuna-huna ka sa imong problema, igso nakit-an ka sa Ginoo. Mao bitaw nga mao ni mensahe karong kagabion, kay gusto sa Ginoo nga malipay ka. Kay si Lord gusto mo bless nimo, nya nag-uol man ka, ana man ka sad face. Mudalos lang blessing ni Lord. Unsaon paglihok ni Lord nga magulanon ka, di ba? Pero sa diyang malipayon ka, igsoon, ganahan si Lord. Sa diyang malipayon ka, sa diyang si Saul ug si Silas igsoon nagmalipayon, or si Paul ug si Silas, ning lihok ang Ginoo sa ilahang sitwasyon. Again, naabli ang pultahan, nangatangtang ang mga gapos. So unsa may mga gapos sa imong kinabuhi? Unsa may mga gapos sa imong pamilya? Unsa may mga closed door, daghan kay kag gihimo pero sirado tanan, sa diyang kamao ka malipay, taliwala, magsadya, magmaya ka, taliwala sa mga unos. Ablihan sa Ginoo ang mga pultahan. Tangtangon sa Ginoo ang mga kadina nga nagkagapos alang sa kaluwasan sa imong kadugo, kaliwat tangtangon na mga bugto na. Kung kamao ka magmalipayon, taliwala sa mga unos o pagsulay. Amen? Maglipay ta, wa kay angayan anak ka sa Ginoo, wa kay angay mag-uol. Amen? Wala kay angay mag-uol. Ang atong Diyos tinubdan sa tanan, dili ka makabsan. Usahay si Lord magpatulog-tulog na, pero naranas tungod nimo sama sa iyang gihimo sa iyang mga disciple. Di ba? Nakulatan sila, nahadlok sila. Si Lord nagtuog ra. Naniid ra nila. In other words, in your situation right now, igsoon, God is with you. Walay gayon nga gitalikdan ka. Sometimes lang usahay, buhian ka sa Ginoo nga, tudluan ka sa Ginoo nga ikaw ra ang mulakaw nga dili kaniya agakon. Kay ron mudagma ka, kamao na sad ka mulakaw bitaw mo bangon kay ang tinuod igsoon kung perminti ta agakon sa Ginoo, dili ta makakat-on og lakaw. Kung mao nang usahay, kabantay ka ako, amahan man jud ko. Nay mga times nga atong mga anak, mga ginikanan di atong tudluan og lakaw. It is not all the time that we hold their hands, di ba? Kabantay mo, nay time nga buhian ginato sila, buhian niya. Hapit na matumba, agakon nga na no. Nga na sa si Lord usay. Sometimes igsoon, feeling nimo gi-abandon ka ni Lord, hunahuna na nimo. No, never. Si Lord dili mo dala nimo sa usa ka sitwasyon aron igo ra ka biyaan. Na siya nagtan-aw, giobserbaran lang ka para makakat-on sa gaba nya. Madagma ka, mabagsak ka, o niya, makakuha kag leksyon, napandol, manggug ko, kay nagdanghag ko, nadagma ko, something iyan na bitaw. Pero ang tinuod, wala mo biya si Lord. And again, tonight, gidasig ta sa Ginoo. Magsadya, magmaya, magkalipay ta. Ayaw kag-uol. Guwapa kay ka, sister. Guwapo kay ka, brother. Niya mag-uulan ka. Ayaw itugot nga magkatawa ang yawa. Kung dili atong pagulon ang yawa, o kita magkatawa. Pagkat kasama natin ang Diyos. Amen? Ug sa diyang kamauna ta magkalipay taliwala sa mga pagsulay. Nahihimuon si Lord sa sitwasyon nato. Nay milagro, nay kagawasan, nay mga maabli nga pultahan, open doors of opportunity, no, business baron, trabaho, unsa dia basta nay mga open doors for you when we know how to be joyful in the midst of every storms of our lives. Amen. Let's pray. Father God, salamat sa imong mensahe. Salamat Ginoo sa imuhang pulong nga mo ang nabatian ining kagabhion. Imo ming gitudluan nga malipayon lang mi dapat perminti. Kanunay ming malipay, Lord. Taliwala sa mga unos ug pagsulay. Imo ming gipahinumduman nga in advance nga dili lalim ning mga lagad nimo. Dili lalim, Lord, ang magpagamit nimo. Dili lalim ang nasa ministry. Naagyod ang mga sitwasyon nga dili mi angay malipay kay masakitan mi. Apan gidasig mi karon sa imong mensahe nga dili mi angay maguol. Kun dili magkalipay mi kanunay. Nay word nga kanunay. In other words, Lord, gusto ka nga malipayon mi sa tanang higayon nga angay ming maguol, maglipay mi.
Kay sama sa imong ubos nga lagad nga si Paul ug si Silas, sadang nagkalipay sila taliwala sa ilang sitwasyon, naa kay gibuhat. Naa kay gibuhat ning lihok ka sa ilang kahimtang. So the same sad namo, Lord. Usahay di kalikayan kay tao raman mi. Nya labi na usahay busy kay mi gamay ra mig panahon nimo. Usahay Ginoo matandog mi sa among sitwasyon. Maghinuktok mi, maguol mi sa problema ug makalimot mi nga anak day mi nimo ug we deserve to be happy in every circumstances. Pasaylo mi Ginoo. Kay usahay tungod kay naka-focus mi sa problema, naguol hinuon mi. But Lord God, from now on I pray and I declare in Jesus name, nga sa panahon nga pagulon mi sa demonyo, malipay mi, magkatawa mi. We can able to smile, we know how to smile in the midst of every storm, Lord God. Kay mao na imong gusto. Kay sa dahang makakaton mi pagkatawa, pagkalipay, taliwala sa mga pagsulay, naa kay buhaton sa among kinabuhi. So Lord, thank you. I pray to all of the viewers right now, Lord God. Unsa man ilang kahimtang karon Ginoo, na may mga nagtan-aw karon Lord God nga ilang sitwasyon, lisod jud kay mo katawa Ginoo. Kay broken family sila. Kay naikabit iyang bana, iyang asawa. Kay bugoy ang ilang mga anak Ginoo. Kay nalulong sa makadaot nga bisyo ilang anak. Lisod ikatawa, but Lord God, I pray to all of the viewers who are struggling tonight, who are struggling this time, nga magmalipayon sa pagpangalagad nimo. Lord, ibutang ang kalipay karon sa ilang dughan. Ayaw itugot nga madala sila sa ilang sitwasyon. Tudloi sila, Holy Spirit, tabangi sila. Nga kamao sila musayaw-sayaw taliwala sa unos. Ilang tamak-tamakan ang demonyo. Maglakaw sila ibabaw sa problema. Sama sa mga agila Ginoo, ibabaw sa mga storms, Lord God. Kay sa panahon nga magkalipay mi, kamao na mi mo katawa, taliwala sa mga unos, na kay milagro nga himuon sa among sitwasyon. Again, Lord, tabangi mi, nga musalig nimo, nga mo focus nimo dili sa among sitwasyon. Tabangi mi nga magkalipay kanunay sa tanang sitwasyon, Ginoo. Dili lang sa mga sitwasyon nga angay ming malipay, bisan pa man sa sitwasyon nga angay ming maguol, magkalipay mi. Because you are in complete control. Wala kay gitugot, Ginoo, nga makadaot. Wala kay gitugot, Ginoo, nga nasayop ka. Kundi tanan nga gitugot nimo sa among kinabuhi, bisan sakit kayo, na kay katuyuan. So Lord, tabangi mi nga kamao mi magkalipay kay diha sa pagkamalipayon, Ginoo, na ang panalangin, na ang milagro. Again, Lord, mamuhat ka sa tanang viewers karon, unsa man ilang sitwasyon, Ginoo. Unsa man ang ilang kahimtang karon nga maglisod sila og katawa, Lord God, i-comfort sila. Again, puna sa kalipay ang ilang dughan. In Jesus' name. Lord, again, unsa man ang ilang pinaka-need this time, muliho ka, magmilagro ka, Ginoo. Let your power will manifest ana nga area sa ilang kinabuhi. In Jesus' name. Ang tanan dayag kanimo, Ginoo. Kabalo ka kung asang dapita mi kinahanglan sa tabang nimo. So Lord, I pray, muliho ka ng dapita sa pangalan ni Jesus. Lord, salamat. Og this time, among angkunon ang kadaugan, kaluwasan, kagawasan, panalangin, pabor, milagro gikan kanimo. Angkunon na mo ni uban sa dakong pagtuo, Ginoo. Himo alamang ming angayan, kapiyalan, kasaligan sa imong panalangin. Aron imo na pud ming bubuan. Salamat, Amahan. Mao kini ang among mga pag-ampo. Amo kining gipasalamatan daan, giangkon. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga mo'y among bugtong agalon og personal nga manluluwas. Amen. Ug amen. Mabungahong kagabhiyon again mga igsoon. Thanks for watching, guys. Brothers and sisters, that's all for tonight. Ugma na pod mga igsoon. Maningkamot kong maka-live ta ugma sa church. And again, sa makanunay, akong ibalik ang tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Diyos. Walay ako. Si Lord lamang ang maisa. Walay simbahan, walay relihiyon mataas, walay pastor, tao. Jesus lamang. So, He deserve all the glory. Amen. Thank you kayo mga igsoon. Anyway, sa wala makabalo sa atong YouTube channel, mas paspas ta makadungog dito igsoon kay puro ra gito mga live videos nga akong gi-upload, no? So tungod kay daghan mo nag-request, ang link igsoon makita niyo sa caption.
ini-click ninyo, dalhon mo dito. Gamay pa atong subscriber, Ikson, kuan pa na, 500 plus. Hapit na nun ta 600, no? Dili pariha ning ato ang followers diri nga 157,000, no? But hinon, bag-o pa to. So again, natay new YouTube channel. Mas dali daw dito, mas kana bitong direkta na kayo nga makakita. Pwede ninyo ma-save, wala mo'y data, wala'y wifi sa YouTube, no? Ma-save raman ninyo, no? So again, that's all for tonight. I pray nga sa atong pagpangatulog, ang presensya sa Ginoong protection mag-uban ka nato. Amen. Ug sa tanan nga nasa lain-lain kanasuran nga adlawan karon, I pray and I declare ang gahom sa Ginoo, ang pabor sa Ginoo mag-uban kaninyo. Tanang buhat sa inyong kamot mga igsoon, panalanginan sa Ginoo. Amen. So again, thank you kayo mga subscribers, followers, mga viewers. I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para daghan pa dyan ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. So that's all for tonight. Again, see you again next time. Good night, everyone. Ampo, amping, abante, para sa kamayaan sa Ginoo. See you next time. See you tomorrow. God bless.